Ente naman kung kalatan ng balay diri oy. Asa man imong ate? Aray. Asa imong ate? Nas katri. Tulog ko to. Kaapoy kay trabaho pag uli diri. Ente kalata oh. Ay si pangalat ba? Nagulag bata ba? Sir, Saman pa? o ka nang indo diri. Dati kalata na diri oh. Tulog ang good ko. Unsa ang pag-indong ako lamig kay matulog ba? Mapapagyapan ko no. Ay kung kuan na kay kanay mong gitulog-tulog yan. Sige yung kay chat-chat ni Gibert. Ano makuha ni mo anang Gibert? Wala man ni nag-chat pa. Taba sa mo dari? Ay sige kuan mapahilo diri ba? O di ka maulaw diri oh. Mangino. Tama rin kuan oh. Karto na sa salog. Kunti mo ka na mga hugason oh. Makadugang mo sa high blood ba? Mag-high blood mo. Mawawala na yung kuwanang na. Limpluhan na. Ang bera ko di mong cellphone. Tatanawa ko. Tanawa ko si mong cellphone. Oh, ay. Pantay kag mabasahan akong conversation ninyo ni Gibert diri ha. Tanawa man ka. Ha? Wala lagi na. Yan di man ni ma-open. I-open eh. Kung katawag kita ha. Kanong kuan man niyo? Unsent message. Imong gi-remove no? Remove message imo. Ay na ko. Dili man na siya pa. Hindi pa na siya. Nasipiyat lang ako chat ba? Oh? Bibi ko ang pangalan pero ang naong nasmas Gibert. Dili ka na. Ay na kung kuan-kuana. Lalakpan dito ka. Bantay lang yung ka. Di ko musugot kung naas Gibert diri ha. Wala man ni nag-chat-chat na nawa daw. Wala man nag-chat-chat. Sige ra bay adto to si Gibert diri. Oy, okay ka? Sa may sige yan mo balik-balik des kwarto. Wala lang. Tulog lang ko kay kapoy ko. Pangilo diri ba? Limpyo naman na. Limpyohan na lang ako niya. Igsaba. Igsaba. Wala ka din nas. Ay, nani. Patay yung papa. Ako lang bago. Ay, dili ko biyahe ba? Eh, magsapan ng papa. Papuya ba kay kasapan ng papa? Imong tayo ba? Di lang ka. Pa, man ako yung dawan ka ng sigaro sa SPP pa. Ana? Papura pa? Pura man. Okay ra ka. Ay, sikon-kon. Kasukan ng papa. Gawin ko na ito ka diri. Nawa. Patay. Kinsa man ang kaistorya natin nimo? Puyog diha ha? Ha? Ang sa kadiha Excel? Nagkuhan ko, nag-practice ko sa akong report. Report. Para sa exam na ako uma. Sige magkakaistorya ikaw ra isa. Nag-practice ko pa. Roy kayo kay kaistorya ba? Na kay katawag no. Wala pa, wala. Ako'y katawag. Wala. Unsa man tong sige kay may kadugog si Papa? Unsa man to? Wala, kay naabot man to sa akong exam ko. Na mo kay Papa dito. Na story pa, Papa ug Mama. Tarong-tarungan gyud na Lagi imong pa. trip ha. Tay ka. Naway, lagi saba. Kasi na ba? Wala. Na diha. Saba. Sakpan tarong. Patay sa Papa. Tira ka. Gawas ko ba? Asa man ko mo gawas ha? Asa man yung dalan diri ka nang? Kasi makita ko si yung papa batik basan ko ana. Karon. Asa dapit ang dalan diri ka nang? Dili mo agi diha basa. Wala kay agianan no. Asa man ta mo. Asa man ko mo agi o Patay ni? di taron. Atas papa nimo. Ano pa diha? Ah, Ano diha sa gawas? asa gawas? Kasi ka ba niya? Tigbasin. Di dahil na mo lakaw. Hili, ambot ana. Mula ka ba na ron? Kabalo. Asa mo? Ay, agianan diri ka nang kuan. Wala, oy, wala agianan. Wala exit dere. Di man. Patay di tarong ani. Sakpan na ka. Manggod ba? Ato ka dere. Musaon. Patay na ni. Excel. Ay ka. Excel? Ha? Unsa man sige ni mong saba diha? Wala pa, oy. Unsa man ay mong kalaki nga kuan? Bantay sa tong kuan dito bay bata. Wala pa. Oh, bantay tong bata kay kuan. Kuan ha. Oo pa. Matulog sa ko. Oo pa.
Pukawa ko niya kung kuan. Say oras ron. Alas 10 ba? Alas 10. Pukawa ko mga 30 minutes ha. Oo. Okay. Ay, kakapoy na lang yun. Kasaba yun ang mga motor kasi lagi ay sa magbangunan. May mutang ba yung ulan matandayan. Pagtayon sa una ko ni ron. Nakuita po ni tuwa niya ulan. Saon dyan ako ni paglakaw ni patay na jujuhan ni ron sa panjujuhan ni ba. Inga, balik ha. Love you. Bye. Out tayo mga katang. So, at sa mga kata, mag-shoutout meron. So, shoutout din kay Excel. So, igagaw ron na mo ni no, si Hi, guys. Excel. So, kaning bata ni siyang ate, amora pong kuan gamit-gamit din. Sige, Mark. So, ako din mag-shoutout aron. First is, shoutout kay Dong Ray Saluta, kay Chief MGTV. So, makikulaw daw siya sa taga. Ato lang tere. Then, shoutout kay Jubel Omega kay ni Asari no. Bago ra nagboxing ni Stas kay mo training yun siya kuan sa ni sa Kapgo. kuan. Then shout out kay Ribico Gaming, John Beles, shout out then Kevin Duaso, Dwinsky Vlog, shout out pag-support sa YouTube channel nila Jonard Monticalvo, Brian Tariman og kay Irene Roa, paki-support sa yung YouTube channel Irene Roa, Tita Momay, then Mount Apo Vlog, Gprox TV o JMG TV, at RJ sa Bandal channel, then kay Tita Momay na rin, paki-support sa yung YouTube channel. So kana lang ikaw mag-give. Sorry. Okay, shout out. Go teng. Shoutout sa kuyap. Sa kuyap. Hi guys. Shoutout kang RG Tokunaga sa Upper. Shout out ko kang Aba sa Aba Treasurer. Kinsa? Treasurer, Aba Treasurer. So guys, mo kalimot sa pag-subscribe sa akong vlogging channel, Boy Atang Vlogs, then subscribe. Kung bago ra ka nakapadpad sa aming channel, ay Don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos pa nga ma-upload. Yes, yan lang. Thank you. Bye. And salamat. Thank you for watching.